Sa mga naglangkob sa Electoral Board gipaubos sa refresher course, samtang Lapu-Lapu City Police naghanay na usab sa ilang deployment plan sa maabot nga eleksyon. Si Luan Mirondina sa report. Gitigom ganihang buntag ang tanang mga magtutudlo nga molangkob sa electoral board sa nagkadiyang mga polling precincts sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa usa ka refresher course. Moabot sa 1,134 ang tanang mga molangkob sa electoral board, hinungdan nga gibahin kini sa duha ka session. Mato ni Attorney Rainer Leison, election officer sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nga bisan pa man kung may kasinatian na sa pagsilbi atul sa nakalabayng eleksyon, gikinahanglan gihapong pahinumduman ang mga electoral board sa mga angayang buhaton atul sa piniliay. I want them to exercise carefully at sandalan nila yon on election day because sabi ko nga may pader silang sinasandalan. That is the Constitution, that is the Omnibus Election Code, and that is all the rules promulgated by the COMELEC pertaining to their duties and responsibilities. Samtang usa ka conference usab ang gipahigayon sa Lapu-Lapu City Police alang sa deployment plan sa umaabot piniliay. Gibutyag ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Limwell Obon, nga adunay 80 ka mga PNP personnel sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang gikatakdang ipadaan ngadto sa Bohol ug sa Cebu Province isip kabahin sa augmentation force. 50 sa Bohol and 30 for Cebu Province. Okay, they needed more personnel. Anyway, we have the Philippine Air Force who has provided quick reaction teams. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besdak.